Dari na punta agiron, nag-video ka. Dari na punta mo agiron, guys. Continue pagkuyok-kuyok sa mga exercise pag nga equipment. Na, dako kayo dari ay matagbaw magtuyok dari. Ya, muna ni nagkakahoy. Naidagan dari Pero kita man gyapon. Ngan ani guys naglinya. Parehar sila. Nagbalik-balik na ba pero nagtutuyok ko diri sa tibuok City Hall pa ana dito. Dagan kay makaabil ana ma-exercise. Basta man di ka kalingkod. Di ako tong pajak-pajak. Pajak-pajak na ana ay. Waras dari ko sa bakay mo. Pareha naman sila guys. Pareha sila pero nagpatuyok yun. Daghan kayo. Wala po dali Ang sugaan na yun nila sila. Kanina arap rin na anin para sila dito duyan pwede na dong. Try na ko diri dong. Isa ra ka tailong sakay. Pagi na bisig malamba ka. Isa ra ka tailong sakay. Ana na po naapoy nga ni diri duyan. Ay makapagamay ni sa hawak kay magkaiki ay hawak. Ninat kay paminaw dong. Makapagamay ni sa hawak diri kay maki ay man imong hawak diri mahiwi-hiwi man napa na anak balikbol anak therapy man siya sa kamot dong. Therapy na sa kamot kanina na. Ano yun? Mag-drag-drag. Ano? Mura ka tayong mag-drive ng barko ba? Naato dali dong. Kung daanan. Dali. So, ingani kadagang dari inyong makita nga equipment ko. Exercise pa. Dari apod ni ato nag-exercise may dali Maligda o mubangon dari kaniyo. Maligda mo dari niya mubangon. Dagan kayo nalapag yun. Naa si Isabelita. Nag-exercise di ka mao. Nakalingkod na di ka Isabelita. It seems like ingani na siya guys anak ni siya guys exercise ni guys anak siya bilita di ko kabalo anak kani ko kalingkod ay nalingkod anak ra anak na dere anak ninot dere guys kaya watay gasto kay libre man ni dere guys. Anytime ka diri mag-exercise. Libre. Libre bayan. Ingana diri guys. Nya dito dong. Nya mo na dira kanindot nya. Diri lang tataman for to this video.